Caretaker o gyuta sa Hasaan, Misamis Oriental, Samdan, human maigo og bala, samtang nagtugway og kabaw. Ani ang report. Samdan sa iyang likod nga bahin ang 31 anyos nga si Jose Plaito Jr. Human nga maigo og bala sa Barangay Corrales sa Hasaan, Misamis Oriental. Sumala pa nga samtang nagtugway si Plaito sa iyang kabaw, kalit siyang nakabati og sakit sa iyang likod ug nagkadugo hinungdan nga nagpatabang kini. Dili pod ma-determine sa doktor ang kanang firearm nga gigamit kay wala man true daw, then walay slag nakuha. Gipalawman pa sa kapulisan ng investigasyon sanglit walay nakuhang basiyo sa bala sa nahitabuan ug nag-inusara lamang ang biktima. Aduna nay person of interest ang kapulisan karon sa posibleng nagpabuto sa lugar. Kaning atong nakuha nga personahe nga naitag-iya og kanang 22. Kay di man nato siya pwede mapinput. Amo lang siyang gipa-investigate deeper. O galing mapamatud-an, posibleng mag-atubang og reckless firing ang suspect. Pahimangno sa otoridad sa mga nanag-iya og pusil nga mahimong responsible gun holder. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.